because I'm back home. I feel good because I feel that I am with the family of people nga matuon sa Dios. Kaganiha sa wala pa magsugod santos nga misa, naghisgot-hisgot may mahitungod sa pandemic kung sa ECQ hangtod nga na GCQ hangtod nga na modified GCQ. Nagpasalamat nga pwede na nga makamisa, kabalik sa misa 50% sa capacity sa tuwang simbahan. Kung atong makita nga tungod sa ka-creative na to, 50% ng result pero napay daghan dito gawas. Di na to maihap. Muna na tungod kay ang atong kinabuhi pong pas gobernador dinhi sa South, atong kinabuhi dili mabuwag ang simbahan. Tinuod ba na? Buno maigsoon atong gipamalandungan ang mga pagbasa, ilabi na ang gospel. Mahitungod sa kinabuhi ni Magdalena sa dihang nagpaabot siya nga mabanhaw ang Ginoo dito sa lunganan. Kung atong tanawon tungod kay pista maron ni Santa Maria Magdalena, ang iyang kinabuhi kaniadto walay kalainan sa atong kinabuhi karon. Ang akong pasabot, ang iyang kinabuhi kaniadto nga nasayop, nalibog, nagduha-duha, wala siya ka ila unsay insakto unsay dili, wala siya kahibaw nga ang daan nga iyang giagian dili na ito mao ang daan sa kahayan. Pero sa diha nga na-encounter niya si Jesus personally sa iyang kinabuhi, unsa may nahitabo, wa na gyud siya mobiya ni Jesus, wa na gyud siya motalikod hangtod namatay si Jesus. Iya pag yung gipaabot tungod kay iyang gilauman ang tanan nga gipanulti, gipamulong ni Kristo, lakip na ang pagkabanhaw. Kung ang atong mahal nga Birhen Maria dunay wala masabti sa mga mensahe sa iyang kinabuhian niya, mingon siya na iyang gitipigan diya sulod sa iyang kasing-kasing ang mga mensahe nga wa kay na masabti. Kini si Maria Magdalena, mga igsoon, siya may gitawag og apostol, kadi apostol tungod kay wa gyud siya mobiya. Ang gipamalandungan niya o gilauman niya nga mga pulong ni Jesus, nagpabilin diya siya hunahuna sa iyang kasing-kasing sa iyang alaman. That's the secret of Mary Magdalene. Wala na siya mobiya o nangalaga na siya since then sa Dios. Ang tanan niyang panahon, ang tanan niyang effort, tanan niyang intention para na gyud kaniya sa Ginoo. Muna kaingon ko, God is good, and all the time God is good. Kaysa pagkatinuod moingon ta nga ang life, ang kinabuhi is hard. Yes, tinuod na. But God provides. Kung moingon ta nga life is sometimes unpredictable, tinuod yun na. But God cares. Kung moingon ta nga ang kinabuhi is always a challenge, tinuod sa na.
But the fact is, God always sustains. Mauna nga, ako personally, pasalamat dito sa Ginoo na bisan sa pandemic, naaman na naman tayo sa modified CCQ, pero nahatagan pa yung kong privilege nga makaanay din o makamisa karon. Thanks be to God for the gift of life, for the gift of the priesthood, for the gift of time, for the gift of being around. Buhi pa atong papakan ng Ginoo ng Iso. God is good and all the time He is good. Ikaunom na ron nga adlaw sa atong pagpangandam sa kapistahan sa atong mahal nga patron. Tanawa, ang atong simbahan nga gidesign yun para 50% tinuod, pero dito sa gawas dili na to maihap og pila to kay dako man ang space, mas dako man space sa gawas. Mao po na nahitabo dito sa akong present nga assignment sa Sambuan. Feel at home nga po ko dito tungod kay ang Sambuan akong gisuway o basa ang iyang history. Duterte Parish man na dinis Barili, built 1800 o niya ato 1604. Duterte Parish di privilege akong feeling ba nga tagsara sa nila na ako gikan sa Mother Parish nga na-assign og Duterte Parish o niya ang Sambuan doon naman na sa Uslob ug adto ko sa bukid Muangi inig tungas sa bukid liglugsong mo na Uslob na lugar na sa kumpapa mo nang feel at home sa ko dito. Kay mga tao dito, wag yung kalainan sa ato din sa Barili, o dito sa Uslob. Magpasalamat ka for a gift, or for a donation, or for something nga imong nadawat, di kanila. Kay ba mo kung sa itubag? Sa Dios Padre. Sa Patron Padre, San Miguel Arcangel. Maulan po na din sa ato. Salamat ha sa Diyos. Maulan po na dito sa Uslob. Salamat ha for the favor sa Diyos. Dinis Barili usa Diyos maka-nasig nga talanawon para nako ba o kaming mga pare nga nagsudong sa atong katilingman mao. Nagikan sa pagsugod sa Nubina hangtod ginas pista imbis makajutay makadaghan pero medyo ng puno simbahan di na pag-unsa di na pagkumparar pero kami makakita magyad may anak muna nga kaingon ko o naata nagpuyo nining lugara unya dili ta mahinimba dili ta madios nun murag wa ta magpuyo dinhi sa atong parokya atong papakan tong bulingon mo iso. Praise God. Salamat sa ta sa mga kaparian nga na-assign dinhi. Kaniadto sa Marista pa ko ang kumbinto na to ditong to Pikas palahong Padre Marino unya dayon panahon ni Padre Kagang unya nagkaedad-edara na uto nga gikapoy na siguro lakaw gikan dito sa kumbinto kanang naibangko karon sa mga Abiliana uton ko na una nga ibalhin niya atubangan kaniyan to murag dako kay na siya nga kumbinto ana ba pero karon murag nagagamay kay nagkadaghan man sa nagkadaghan man kaniya to duhar mga pare ang sign karon upat
kadako sa community. Atong sementeryo kaniadto katurog yun dito. Karon nanatos luyo, nanapalatbang. Ningadto ko sa Mactan last week. Being a BOT member sa St. Alfonso's Catholic School. Ningadto ko, di man sila pa biya kay nag-level 3 accreditation sila sa PASCO. Gikinahanglan nila ako ang tabang. Ito nga nagpabilin ko. Kaya ba mo sa report dito? Wa na sila'y kalugnan sa ilang mga minatay. Wala na. Puno na. Ang deteryo. Gainan. Adto mo sa barili. O di, adto mo sa buwan. Amo dito. Tulo ko mong minteriyo na sa public, sa Catholic, na iduha. Ano? Nangatawa sila sa ako layua sa dato Father. Ikaw. Pero yung nana, so, tanaw na to. Nagkan kayong privilege nga itong makita nga naa na to din eh. Kung usag yun sa pribilehiyo nga ako nakita, favor nga sa Ginoo, kanang atong pagka-relihiyoso, kanang atong pagka-Diyos nun, kanabang ug naatay mga kabalakas kinabuhi mo anhita sa simbahan, kanabang ug doon natay mga selebrasyon mo anhita sa simbahan. Karon sa pag-anhin ako din kay dito mo kuagi sa balay tos giwanon. Itunulan ko sa kong mama o papel. Unya gisulatan dito na mga ngalan dito sa mga nangamatay. Among lolo, mong lola. Igsuon niya kay mama. Si mama na mulay buhi. 13 ko na sila kabuok. Siya na sila buhi. 20 anyos. Ipong ko, padpad na ko na may pasukit nga 300. Ibaw mo kung sa pamisa kaya mga kumbulsa siya may nagpamisa kay mumisa ko nung ko din niya di man siya makari kay lubinta naman anyos. Ako nakita ba how deep is the spirituality sa taga-Barili. Ugmaw na akong mama reflective kay na sa atong community, reflective kayo na sa atong communities. Kasagaran sa mga nagpare din, anak mga ginaong membro sa mga kapunungan. Kani si Raymond. Sila ni Trinidad. Uban pa sila. Marinay. A sister. Si Miraflor. Puro na nangalagad simbahan. Unya, mauna ako nakita. Ako naghisgutan mga isuon. Tungkol kay naghisguta og encounter sa Ginoo nga maoy nahimong kasinatian ni Maria Magdalena. Ug mao po na kasinatian sa atong mahal nga patron, Santa Ana. Ang iyang encounter sa Ginoo diya sa iyang kaminyoon ni Joaquin, ni San Joaquin. Tanawa, tungod sa ilang pagka-religious, tungod sa ilang pagka-committed, tungod sa ilang pagka-dedicated kanto sa Ginoo, ang ilang anak labaw sa tanan gihalad ngadto sa Dios. Ug mao na nga kinako ang investment doon lagi sipra, doon lagi larawan sa mahal nga birhen kay wa magayta masayod sa kinabuhi ni Santa Ana kay di man daghan ng mga gipangsulat may tungod siyang kinabuhi, pero tungod ni Santa Maria ngayang anak atong inahan nasayod ta kinsa siya. Pamilya gyud ang nasantos, inahan, amahan, anak.
Pareha sa pamilya ni St. Teresa of the Child Jesus. Ang iya sang inahan o kamahan na santosan. Pamilya po. Ang Sagrada Pamilya ni Maria, tanan, na ang mayong panigingnan. Muna nga, walay katarungan nga og gikan ta dinhi, og naa ta dinhi, og nagdebosyon ta ni Santa Ana. Ang encounter sa Ginoo sa atong kinabuhi meaningful gyud kayo. Ug ato nang naagian, na experience sa daghan na kay mga katalagman nga nahitabo. Lakip na ang pandemic. Nakapaubos pa kunay sa attendance sa simbahan? Wala yun. Pag-ingon nga mo naada yun resulta. Naada yun ang support sa katiligban. Naada yun ang mga plano, naada yun ang mga tao nga concerned, willing magpaluyo. Muna nga, kadaghan dahil sa pabor nga gihatag sa Ginoo nato. Ug muna nga kining inyong igsuon nga naa karon diri mo'y hatagan og responsibility sa pangulo ni Santos nga misa ug sa pagwali karon. Ako may buhing kamatuoran nga Ginoo maayo. I'm not that good. Daghan pang mas maayo nako. I am not that holy. Mas daghan pa nga buutan kay nako. But God is good. Iyang hatagan o gitagaan lang gihapunta sa gasa sa pagkapari o sa gasa sa pagpangalangan isip pari. For 26 years, I am truly grateful sa Ginoo sa atong mahal nga patron. I feel blessed, and I can only think of this tungod kay naasad mo nga nagpaluyo na mo diha sa mo ang mga struggles, diha sa mo ang pagpangalangan sa katilingman. Pangutan na ang mga kaparian, sayon mga mong kinabuhi. Murag sayon, pero actually lisod po. Kay kami magtanaw ninyo mga minyo, murag sayon, pero kamo sa pasultion, lisod po di ay. Way kalainan. Pero the fact is, we survive because God is good. Even if life is hard, we survive because God provides. As I mentioned earlier, bisan og unpredictable ang kinabuhi, but we survive. Tungod kay God cares. All of us, all the time, katanang panahon. Ug mo na nga si Maria Magdalena nga mao ato ang kuhaag basis pamalandong karon sa iyang encounter sa Ginoo. Wa gyud mobiya sa Ginoo. Wa na gyud mobiya. Tungod kay para niya ang Ginoo mo itinubdan sa tanan. Ang kakulang sa iyahang kinabuhi, iyang nakita nga ang makapuno ani ang Ginoo ra gyud sama sa kasinatian ni San Agustin. Nangita siya siyang kalipay ngadtos barkada wa sa kita. Nangita siya sa kalipay ngadtos sa relasyon wa sa kakita. Nangita siya sa kalipay ngadtos pagsuroy-suroy wa gyapon na makiti. Sa dihang nagpundo na siya uban sa iyahang pamilya, nakapamalandong siya. Ang Ginoo ra di ay mao'y makapalipay niya. Ingon siya, my heart is restless until it rests in you. Si Maria Magdalena may son, restless. Pero sa dihang na-encounter niya si Jesus, ang Ginoo, at peace na siya. Ikaw na Lord, o wala na ilain pa. Mga ingson,
ining panahon sa kalisod, watay laing kadangpan ang Ginoo. And it is in our realization nga sa panahon di ay sa pandemic, watay laing kaulian, pamilya ra nato. Unya, dili ta ganahan ng syudad, ari ta ganahan sa probinsya. Nguli ta dinhi, nguli ta sa bukid, nguli ta sa baryo. And we realize nga importante day ang ato ang kabilin sa to ang mga katigulangan, ang mga yuta nga gipasagdala nato dito bitaw sa Sambuan. Ingon sila, Father, unsa may mo gihimo panahon sa pandemic? Panahon sa ECQ, panahon sa GCQ. Luoy sila ba? Ako silang ipakita. Ang garden. Pwede naghahan ng agbati. Pwede naghahan ng okra. Pwede naghahan ng kamunggay. Pwede naghahan ng taong. Akong isuro ito sa babaw. Nagbuhi ko baka. Murag yung tagabarili. Suroy na ko ito sa likod. Nagbuhi kong kanding. Kadaghan na itong mahimo o gusto yun na. Ngayon sila, wala ka mauli dito sa inyo, Father. Ikaw mauli ko, pero mabalik ko dayon din eh. Nga naman, Father? Ako senmet naman din eh. Maunang namingon nga, where is the church during the pandemic? The church is with the people in pain. Is with the people in their own lives. Sila hang pagkinabuhi. Every time na mga ma-feel yun niya ang iyang kasakit, pero mawagtang ra kaya na naminaw kaya naara ko dito. Ingon na dili sayon po kinabuhi sa pare. Apan we feel privileged nga gitagaan ni aning katungdanan aron pagpaminaw. Usahay na ba may mga istorya sa mga parokyano nga di may kasabot kaayo. Usahay na mo kuan dito mangusulta may tungod sa problema sa kaminyoon akong katawan ko. Kamo ba doon sa pare nga dili ka mao ana. Pero ningon silang Father, istorya lami. Paghuman, nasabtan ng tanan. Nag-ready na ko kung sa'yo kong advice. Paghuman, ningon, okay na ko, Father. Okay na mi. Ganon kahit okay na. Ang ilang na din gusto nga na ay makapaminaw nila. Si Maria Magdalena magigso nakasulti ngadtong Hesus o ipaminaw siyang Hesus. O muna nga na-confirm siya. Wala na siya mubiya. Kita makapaminaw sa usagusa. Di man ka-empare ra mo'y masultian. As long as we have God in our life, as long as we have the Spirit in our life, doon na kita'y kasulti, o doon na kita'y ikatampo, o doon na kita'y ikashare, ikaguide ng tusukan. Mao na ang hagit karon. Alang ka na to. Si Maria Magdalena, wala na nibiya ni Jesus. Ang atong mahal nga patron, wala gyud nibiya sa Ginoo. Ang iyang anak si Maria, iya yung i-prepare ang iyang apo tungod siyang apo nga si Jesus. Pagkanindot sa atong pamalandong maigsoon, naglangkob sa usa ka kinabuhi nga dili separate sa Ginoo, kay mao man ang gikinahanglan nato. Kita gikan sa Dios, we know for the fact nga gikan ta sa Dios, unya mo balik po ta sa Ginoo. Diya sa tong panaw ning kinabuya. Murag prosesyon ba? Ang prosesyon gikan simbahan bisag asa pag padung prosesyon bisag unsa pa kataas, mumalik gina simbahan. Maupod ta. Gikan ta sa Ginoo, unya nagpanaw ta ning kinabuya, mubalik po ta ngadto sa Dios. No matter what. O na
angay kitang mamalandong man na. Mag-unsa man ang maatong tanan ni kalibutan na, buong pa. Kunya, bawaan na to, langit. Kandi malasa, no? Ang igsoon, atong pumalandong, nataas-taas o gamay. Pero sagdi lang, I know, nga namin nakuha ang gamay po dato ako ang sharing. Kanalan sumahan, sa santo. Atong palihog manindong, atong padangat, atong tilimbanong pagkampo,